Hi, madam. Namay ka gold, madam. Ano asa na gikan imong madam kwintas madam ug mga sing-sing nga gold madam. Giga na siya sa Japan, guys. Ayun, Japan surplus. Naka-sponsor sa Japan, Sa Japan guys. surplus. Ang iban ani guys, aning outfit na ko guys, ang nagatag ani kay Celester. Okay ra ni. Pero sa katinood, uyab yung Lester. Uyab mi ni Lester og gigugman ako si Lester. Kasi pa man nakalibat na kung mata. Dawat gyapon ko niya. Love lang gyapon no. Love lang gyapon kay para more videos, more kwarta. O nya kasama mo pagkasa ni Lester day. Kana na may kasalan dira sa tago sa mga LGBT. Amo asa na una kana de kay madlock mo gun ni Lester kay chat na sa ni Mikachu katong bayot nga kanang nanay kanang naay bangs no. So magpabangs na lang pug ani kay mura. Kay kato Mikachu ako Pikachu. Dahil yung tayo mag-taman tayo. And then nagpasalamat po din mi sa Terrific no og sa kaning coffee tagum kay accommodation mi diri ano lami kay pagkaon sa Terrific o very lamian kaayo ang best seller nga Dorian Coffee diri sa Coffee Tagum City located at Sobricary Street sulod sa Infinity Bar. And arat na guys, thank you so much.